BWA, Pakigni. What's up? Video on the beat, boy. Ni garanasad, ganahan ko na mo balik sa bisyo paghihapon na tagam. Sige lag tuyo, kung nakahibo sila mga tuyog, ipapatay na ang tanan. Dini pareho ba na maduulag mga yumo na silang tanan ang ay dauban. Kano saman mo na tarong nga buong naman daan ang tanong sinyong karaan nga kauban. Nang bones na ang tanan, para dili na ko sila mahungan. Wala pa gini nasundan ang orasyon, pero inyong pananamura na magnakuyawan. Mga bisay nga hangal, bati na kaayog tinanawan. Huwag mapili sa inyong tapok, diha kay kamutanan ng barog, puro ramo mga hugawan. Estilo nga gahi ang atong storyahan, dili ni binuang murag na suyakan. Mauni pirmeng gigukod aning mga feeling gahi, pero kusog kay managan. Kanus aman taga apas nga ato ang sinuwat, diri dili naman mapapas, dili na mo makaapas. Kay ang tubig sa dagat, diri dili na ni mo hunas. Ni garanasad, ganahan ko na mo balik sa bisyo paghihapon na tagam. Sige lag tuyo, kung nakahibo sila mga tuyog, ipapatay na ang tanan. Dini pareho ba na maduulag mga yumo na silang tanan ang ay dauban. Kano saman mo na tarong nga buong naman daan ang tanong sinyong karaan nga kauban. Nasaag sa una pero karon nakakita nagsaktong agianan. Mauna among tapok diri wanay lain pangaganahan sa ligan. Ang mga kontra kutob na lang tanaw sa among tripping diri kay among giligsan. Wana sila kagawa sa ilang mga panimalay kigihiktan. Gadrive na sa akong sedan, resulta ni sa akong kapapin. Padong na misa klabo ni pakis kwarta cause you know I'm always ballin'. Expected na nas mga gatapok diha nga lit kay ni akong performance. Taga adlaw ning ga-upgrade, dili pwede nga dili ni maka-enhance.